Mulusad og transport strike ang grupong piston karong adlawng Huwebes tungod sa nagpadayong pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Ni ang report ni Alan Domingo. Gipahibaw sa grupong piston ug mga kaalyadong grupo atol sa gipahigayon ng press conference ang ilang halapag nga protesta. Magsentro kini sa welga sa mga jeep di pasayrohan karong adlawng Huwebes, Marso 19, diin pagasugdan alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Matod ni Greg Perez, ang chairman sa Piston Cebu, nga nasabutan kini sa tanan nilang mga miyembro ug bukas usab sa ubang grupo sa transportasyon nga wala nakagwanta sa hilabihan kadako nga aumento sa presyo sa produktong petrolyo. Suportado ang Piston sa mga ubang sektor gikan sa pamuo, mag-uuma, mga vendors ug mga tinunan. Kung kaniadto, wa mo sanong ang Piston sa panawagan sa uluhan nila nga kahugpungan pagpahigayon sa transport strike apan karon sa unang higayon ni sanong na ni sila. Pipila sa mga miyembro nila kini ang nag-antos usab sa epekto sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Bossing, moapil mo sa transport strike karong Huwebes? Moapil mi. Ngano man? Tungod sa pagsakas lana nga grabe na gid kayo nga way pagpugong og saka, grabe. Sobra na gyud. Di na gyud maantos? Dili na gyud mantos. Si Joel Binaro, driver sa PUJ sulod na sa taas nga panahon, mipadayag nga lisod ang ilang kahimtang sanglit duna siya duha ka mga anak nga gipaeskwela sa kolehiyo. Busa dakong kawadon alang kanila ang mega oil price hike kay kutob raman sa fuel ang iyang kita. Usay plano nimo? Ang plano lang siguro ani og mutaas pag gini. Bahuway lang siguro. Kay wala man gyud ngadto uli lang tagbukid niya. Wala man gyud. Naamta tay gobyernong mupugong untaan ang mga presyo. Wala man siyang lihok. Moabot sa 500 ka mga miyembro sa Piston ang musalmot sa welga sa Metro Cebu area. Gipasalig nila ang malinawon nga strike sa transportasyon sa ilang area. Kami sa Piston Cebu no, pasiguro namo ang 100% nga sa peace and order, peaceful nga pagprotesta ug pag-strike sa atong mga member sa kanang adlaw. Samtang iaprobahan na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang aumento sa plitihan. Patasan og piso ang pamasahe sa mga traditional nga jeep. Tungod ini, mamahimo ng 14 pesos ang minimum fare sa mga jeepney. Samtang patasan og 2 pesos ang minimum nga plitihan sa mga modernized PUJ, hinungdan nga mamahimo ng 17 pesos ang pamiliti ni ini. Gipasabot ni LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza nga ang pagtaas sa pamasahe gibase kini sa ilang deliberasyon nga gibase usam sa data and analysis. Giklaro usam sa LTFRB nga magpadaan gihapon ang 20% diskwento sa mga senior citizens, PWD o mga estudyante. Samtang wa mahimuot ang Piston sa umintos plitihan kay dili kini kuno makasapar sa sitwasyon karon. Sa kadakong insulto no sa petisyon sa atong mga driver nga ngayan namang gyud mosaka unta ang per increase base sa gamay lang nga dugang unta sa kinitaan karon sa atong mga driver. Ang piso di na madawat nga maong idagdag sa atong pamasahe kay tungod grabe na ang pagsaka sa presyo sa lana karon. Kami nagsuporta sa buhatong strike karong Marso 19 sa Piston Cebu gumikan kay isip mga mamumuo. Grabe ang epekto sa pagsaka sa presyo sa lana kanamo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.